Hi! Ash! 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 Matanggalin mo na yung collar niya. Masikip na yan eh. Uy, ang gwapo naman. Ang gwapo naman ng baby dog na yan oh. Wow, ang gwapo na baby dog na yan. Uy, tika, gwapo. Ano, ang gwapo. Lala, ang gwapo naman yan. Ang gwapo naman yan na kinikiliti po. Pa-bebe, oh. A spoiled brat. Yes, well, I think it might be a good idea to let her have a Ew. Ew, hindi na naman nag-toothbrush. Mabaho na hininga. Gwapo naman ang baby dog na yan. Gwapo. Picture. Ang gwapo. Ba't tinawag na gwapo ngingiti? Pag tinawag na gwapo, ngingiti. Gwapo ba ikaw, Ash? Are you crazy? Werewolf? Money from a customer? Bye-bye, Ash! Then let's do this.